Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga prisi. Kini gibuhat ang duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Prisi. Kini akong problema kumo nakaayon ni kay sagad mao gini mahitabo. Ug aron masayran ninyo og unsa ning akong problema, ingnon ko ini sa pagsugod. You don't have to say you love me, just be close at hand. You don't have to stay forever, I will understand. Believe me, believe me. Oh, you don't have to say you love me, just be close at hand. You don't have to stay forever, I will understand. Believe me. Believe me! Uya, sakit niya. Ikaw, padayon diha. Padayon diha. I can't stop Laughing you. Unsa ba tuyo ni mo ni ama ka, oy? Sa unsaw na siya. Ngano di ay? Never say. Oh. Mas manoy babinsiyo bangita mo na nimo. Ha? Lagi. Tuwa itong magawa ni mo. Kaya mo doon na to'y blema da. Unsa may problema niya? Tuwa gani. Naunsa naman sa di sila. Uy, og dunay problema no ari dagan nato. Unya dunay sila grasya malimot nato. Pagkadili masabot. Ay, ano pa yaw di. Ay, kay basig. Makadungo ginoo itong maguwang ni mo. Maguwang raman ni mo. Samok na. Naku, ato dito. Oh, Manoy, ni alagi ka noy, nasuroy man. Oh, dahil presihin saan mong god nga. Ang problema ko aning imong pag-umangkon. Kinsa man? Si Dulce god. Anong blessing de dulce? Wag siya magsulti nga doon sa Iberanando sa eskwelahan. Nya karon ang deadline. Nag-iingnan pa ko nga di siya makabayad karon dili siya kapasar. Nanayati na ng istorya ha. Unya unsaon man naron Manoy? Ay, maubitaw mi ani kunin mo inday kay mahangyo lagi ko nga pagamita sa talihan ko sa kalibo. Lisan lang ta karong Sabado kay Manuel duman mi. Ibaw naman ka nga kada Sabado man among sweldo. Ay, wala pa ko'y kwarta diri Manoy, uy. O sa kalibo lang god ako bito ng ilisan. O palagi ko'y kwarta diri Manoy. Si Dadoy sad gani, naman sa kibayran na, no? Pasad kabayad kay, wa pa man siya sweldo. Mao ni ginaingon nga, pusoy gid miron. Swapa nga sa dinyo eh. Ah. Hadlok mo di mo bayran. Ay Manoy, ayaw sad pag-ingon ana, uy. Sabi ay. Karong nagati ka gibalibaran, sumagod, kapila ka magsikik panghuam na mo, ibalibad, bagod miwa. O pagani ka kabayad sa gihuman nimo kani adto, pero wati ka paningli. Nahibaw gyud kang lisod mi, nahibaw ka ana. Ayaw sa mo pagtuo intaw no, kada huwam ninyo na aday kwarta pirmi, di bisa tanang higayon nga na atay kwarta. Sige lang. Ayan na lang pagdaghag yaw-yaw diha. Ilisan ta mo to kung huwam. Di ko to diwayon oy. Bayran ko to. Swapong ba mong dagko. Awara gud, masuko man hinuon. Saan tos manoy ni mo? Ang tingog na ako. Ako ging nang na. Ato na ka manoy? Huwag tingog. Ay da, nasuko nga wa ka huwam. Unsa ba akong ipahuwam nga wa pa man tay kwarta? Wala mo pasap ta. Gipasabot, uy nga lugutaong di. Yang saon nga di man mo sabot. Sag dito. May no. Pardi sig anis ba itaon? Sakit sa tong tiyan o di siya mutagad na to. Sag dito sila. Nasuko na ko akong maguwang kay wa kahuwam og kwarta nako, pero wala nako siya dumti kay igsuon lagi. Unya to? Huwag ka kahuwam sa imong manghod. Wa oy, maswaw pag mo tawhana. Kahilas ngud anak nila. Abi kay sila mo may arang-arang pagkabutang. Magkinilas na. Ay, sige lang dong. Inigbali sa hangin dong. Awa. Pikatan ko gud sila. Eh, asa mo tanig pamahaw ron. Ay, suway lang ang usa nimo kay suod si Baloy. Bayo! Oh, nay. Wa palibat ay. Bayo! Ana, ang usaro nimo kamangod si Baloy. Manay! Ayo! Iya mo lagi kaloy. Manay! Good morning dia. Oh, Suruy tinggal tali manay. may noon. Kinang manay, wala kay extra dia. Pag-gamitan ng kwarta, be. Oh, sige, kamang kaha ka. Gabi. Imo mo tagiunhan oy. Balik kasun, balik Di pa'y magani ko nga ni Anhi ka kay maghuwam ta tag kwarta. Imo naman tong naunhan. Sali mo manay. Eh, Ito, sali mo bisag 500 lang. Umanta na, 500 eh. wa man gani may pamahaw dire. Sentos. Oy, loy, bisag 20 lang wag yun, loy. Wa man gani sudan meron na nay. Bugas ray na pero wag yun sudan. Aka na lang bugas, be. Tungal sa kilo. Na, kuha nga rin na mo, loy. Oy,
Ay, pangutang lang na dito sa tindahan, lakaw. Doa sa ninyo ha. May lagkam mo yung duo lang mo. Kala ka day. Ay! Ang kausok ko man hinoon. Lanlam lang gani may diri puro bugas. Ang kaw! Recorded by X Thunder Gaming. Bakit labis kitang mahal? Ganda mo. Ako laging tuno sunda lagi di lagi imo. Huh? Ano naman sa tuyo nimo kung magkataganda ko muduol sa gid ka mo giisabot nimo. Ay, miso nay. Lumangod, baloy. Nga naman. Abot, ikaw ito yung ato to. Ay ngano naman sad. Uy, unsa mo Ay, kay problema? atuan laman to kay para may baluan ni mo. Dong, baloy. Manang, Unsa may ato? buntag dia. Oh, Kaya nagay manang. unsa man? Pagkamita tag 500 na manang be. Iwa, may bugas dito sa bahay. O may para panihapon ba? Na. Dito ko silang manibinsyo. Bilibaran ko. Swapang yun. Labi na siyang asawa. Sus, grabe ha. Dili man sa tugikan si Manoy Good, ang huwa man sad. Ano ba? Suko mo kay kay wato ka da. Masa ko'y kwarta diri dong uy. Iyay, padon si balibara mo ba naman ang? Pero sige lang, di pa may bugas diri, tagaan na lang ka. Napili lang sudan lang. Aw, naman sa ko'y sardinas diri. Kadiyot kay makuha ko ha. Salamat lang. Ay, may na lang. Hoy, Binsyo, bangon rin sagod. Ano Hoy! man, ano man. Ang imo manghud ba si Baloy? Oh, ano man. Nakita na ko nga gikan dito sa ilang presi. Sa usay nimo ka manghod. Oh, niya. Nagbitbit man to bugas unya linata. Gitagaan tingali to siya si imong manghod nga babae. Unya, sumay na ni Ana. Moingon ka lang, anak. Kung ikaw naghangiyo sa imong manghod nga babae gibalibaran ka, pero kan usa nimo ka manghod ang naghangyo, hatag dayon. Unsa man na siya may pinalabi. Hanggang ng babayana. Moingon ka lang, anak. Sudyain na, oy. Ing nga dili na mayo ang gihimo. Ug panalit siya mo'y diri sa tundapit, ha? Unsa man kuno iyang buhaton? Ha? Wa na gyaway na ta. Ug dili siya mohatag nako. Di na lang unta siya mohatag sa uban. May pinalabi gyud na siya. Sige lang. Makabaw sa tanan nila. Gamay na lang ako pasensya, Ana nila. Ay, kahanggaw baya nimo. Moingon ka lang, anak. Saan man din ako? Babalik ko sa ila, rumang pakiloy. Yabang ka mo Uy, dapat. hanggaw. Wa ko moingon magpakiluoy ka. Ang akong but ay pasabot at doon nimong imong manghod nganong mag-iningon siya, anak. Mura dili na siya igsuon nimo. Bida, ako pa nagkaigsuon na ganina ra ka na kong gisuong sa ila. Pero ikaw, talawanan ni mo sang dako eh. Hadlo ka nga dili ka natagaan sa sunod. Oy, ayaw na pagdahom nga muhatag pa na nato. Di na muhatag. Kay dili ikaw ang pinanggaana. Bida, oy, gipasuya pa ko dong. Nagbit-bit si Baloy nga murag nagisiba. Nya, mitanaw na ko. Murag pasuya ko. Sa? Nakahimo ang baloy ni mo? Oo. Ug di pa lang ko maikog na naay mga tao. Ako manggulitaw sudyaan ba? Hilas, murag unsa siya. Murag rabag diin gikan. Pinangayo pagyod. Kabuang gulo na tawhana. Karon ka lang tawhana ko. Oh, Dong. Diin man ka. Ngano man na imong naong nagpulis maot man na, gisapot ka? Misang sao ng mga guwang ni mo da. Hida. Huwag yung pero gaba. Ngano man giunsa man dai ka? Dito ko tinahin ng bibi ba? Sa bibi, Bibi Omega, Farida Abellanosa. Tingob no. Bibi salud. Ha? Bibi sa tigya sinahan ba? Noon Ah, sa... nya ngano di ay uy. Kabugnaw ko ka dito kay giuhaw mo ko. May hapit ko dito, inom ko Springs. Sus niya, miagi sa si Manoy ni mo taon si Manoy si Manang ng Patreng. Di ako isang pit. Nya, Ako ang tatupim ng Springs. nya lagi. Suko may tinawan ako. Ha? Probida. Kunya si Manang Patreng pod. Gingnan ko nga, che! Probida wa. Yung ko kibaw ko sa isa na kuha nila day. Ay da, uy, mahibong pa man kana nila, uy. Suko man na sila nato, kay wa man sila kahuwam. O gano'n masuko man sila? Nga,
Kita bitaw tayo mo ang yun nila. Dispatsahon na yung nila kay wa sila kwarta. Nya, maginingon na taon sila na nga masuko silang wabantang masuko silang gibuhat ato. Misabot matan. Ay, kita lagi mo sabot ta. Nya sila di man sila masabot unsa man nato. Kita dai gihapon mo sabot nila. Adi sad mao, di ba? Mura sa itong patang ibuot ning style hinoon. Pasag di ilagi na. Tutaro man ta mangayo anak nila. Mas sila pa man gani ang magsigig pangayo nato, magsigig hangyo. Sunod, di na lang nato tagdon. Muduol gani na mo hangyo, balibara na lang gidayon. Kadiot na na! Uy, manang, ikaw din na. Oo, nianasad ko. Oh, ikaw din manang, abi na ko. Silingan na mo nga, manguha mo kudkuran. Kahilas maya ni mo. Tuyo ni mo manang. Wala mo kikurata dire, saman. Wa may mga heron manghuam. Nga ano, nagtuong mo dili mi kahuam sa lain? Wa man manoy. O sa di tuyo ninyo manoy, murag isyapot man mo. Wa ko gisapot kung dili na sukog nyo ko. Kapag niya mo niya pagtsur niya Di ka na ba mo to? Ano suko mo nga? O, sige dong. Sultihi siya dong. Sultihi ko nung sa iya gibuhat. Nga naman di mo na kung sabi problema, ha? Ikaw ang dunay problema. Ako nang good tao na problema manoy. Anong imo mangipasuya nga ko asawa, ha? Sige, pasuya tao, no? Dito man kuno kagikas ilang prese. Okay, nahangyo man kog bugas. Unya gitagaan ka. Kitagaan kog bugas, ug napabi, sudan, gihatag si Manaprisi. Mao na. Mao na gipasuya ni mo manang ni mo. Ikaw, gipasuya tao, no? Na lang ta. Magparihas mo sa imong manang mga hilason. Katong yuta nila ni anay mama. Ibaligya ko to, ha? O ako'y magbuot ato. Usa? Noy! Recorded by X Thunder Gaming. Takag panawit na yung balaba, manoy. Usay pala, ha? Usay dili pwede, Di na ha? pwede, oy. Usay dili pwede. Ako'y kinamagwangan mo sa ako ang magbuot. Hindi na pwede, manoy. Ingom gini sila nga ako giangay manununod na kaya ako'y ginamanguran. Kasi nag-ingon, ha? Kasi nag-ingon, kulatahon ka rin sa kada. Ay, manoy, basta ako'y dili ko musugot na. Sultihan ako sa manang na. Sulti, tanaw na to may mahimo ba mo? Ako mao'y kinamagwangan. Ako'y magbuot sa iyo dili kay kamo. Naunsa? Mao na lang. Di ko musugot anak. May siyari anak. Lampaw na ko nun. Di ko musugot na eh. Hangbaw gining maguwang nato eh. Nagsalig na siya mo'y kinamagwangan. Bisa naman ang eh. Basta di ko musugot na. Balag magkagubot. Dong baloy. Kining among kinamagwangan na dagi din siya sa hulhog sa iyang asawa nga utro pong wagi ayo ba. Mao nga nakasabot mi si Baloy nga makig-meeting mis among kinamagwangan. Unya. Baloy, kalma lang ha. Ayaw kaayo pada sa kainit sa kalma. Ha? Ngitagi siya gubot manang. Lubton. Ay, lubton. Gubton. Dong ayaw ana uy. Ha? Nga ano gutaon mo lang? Ayaw lagi ana, kalma lang. Nana sila manang eh. Sila manang gaduong ni. Basta kalma. Ayaw kayo nagkatapok ng tuto karon. Ako may nagpatawag ining mitinga, Manoy. Dali unta ni, ha? Inaapamila ka, oh. Manoy, niingon man gud nako si Baloy nga miingon kuno ka nga imong ibaligya ang yuta nilang mama, tinuod? Tinuod na. Ngano man, sa may problema na. Pero di sa tingali maayo, Manoy, uy nga ikaw ang mo desisyon. Tulo man tang managsuon. Totoo bitaw. Pero ako mao'y kinamugwangan. Dili, Manoy, dili sa balaod. Kinahanglan nga sabutan og maayo sa mga anak ang kabiling yuta sa ginikanan. Kung pila ka buok ang anak, mao'y magbahin. Mao na manay. Manay sakto manay. Hilom. Basta kay way magbuot ako, ha? Ako mao'y kinamagwangan. Akong desisyon ang matuman. Nagkabati mo? Usa man ang desisyon na manay. Di ni mo bayanan. Di ko musugot na eh. So ay lang manay. Di ba? Magkagupo kita ni ba? Ay, hagit ko ni mo, ha? Ay sus, di ba manay? Huwag ko manghagit ni mo, pero ay lang kong sukdam na eh. Kaya bisag, maguwang pa ka. Ha? Musukol ka mo ni mo. Kaya, usaman, ha? Usamay gusto ni mo, ha? Ay, tiguwang na biya. Hoy! Gusto na mo na yung pag-away pa! Gusto na ko na mo! Mo
Mao ni akong problema, nahadlok ko nga magsukmagay ang akong mga igsuon. Mag-away sila ba tungod sa yuta? Unsa kong buhaton nga mahusay ni sila? Palihog tambagi ko bi, nagbinaharay man ni sila oy. Unsa man kamo ang pasultihon? Presi. Celebrity ko dig very soft. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sender na ito karong adlaw. atong sinder Ate Pres. Oo. Si Inday kinsa ha? Ate Pres eh. Si Presi. Prese. Oo. Si Prese. Oo. Mao ni ang problema ani nilang Prese Ate Pres kay ko murag lisod gyud tawo sila. Murag Lisod? ang kwarta-kwarta ba taon na lisod sila. Huwamay sila. Oh, sige maghuwam ayong may isuon nga na nila nya usay wa Wala pa sila sila yung mga kwarta. trabaho? Naa siya ang iyang bana ni Prese na trabaho ti Prese mo nang ang upan adto manghuwam sa kwarta nila. Ang kwarta nila nya apason sa gyud taon na ti Prese lisod man. Mao na nga nagplano yang magawang ibaligya ang yuta karon pagbaligya sa yuta di ba ni paybaw siya may isuon. Ibaligya, ibahin nun sa tanan. Mahino lagi sa tanan Oo. niya. Ang uban, niingon mo siya nga, pagkuhan sa noy, kaya di ba na ako gusto nga ibaligya ng yutaw mama. Dili tanan ko. Oo. Ganahan, Di ibaligya. ganahan. Napay mo. Siya may magbuot nung kay Babag. Buwangan man siya. Kinamagwangan ko siya. Ako Siya yung mabuot. Ni anak din na. Amot lang, dili na pwede. Ay, Oy. tingali. Ay, Uy, kinaulan. Inyo ng tanan, magsuon. Yun. Oh, kay bawa mapabina ni, kay nakabaligya, bigyot at Bago ning halinan to sa uslog. Ang saman ba? Ari sa panultihon 22 versikulo kaniyat sa 28. 27 eh. Oh, sa kanya ba na kanya? Pero may nahibaw diya. Bang? 28. Ay. Panultihon 22 versikulo 28. Ayaw gayud pagbalhina ang karaang utlanan sa inyong yuta Naman. nga gipahimutang sa inyong katigulangan karon. Karon. Gusto mo Diyos magwang, ibiligi ang yuta, siya magbuti, dili paminaw niya ang manghod, kaya siya di ko naman ikamagwangan. Entonces, kung mabaligya ang ilang yuta, mairog na ang mga planan. Niya kingo ba din nga, ayaw balhina ang utlan. Ang utlanan. Mairog na utlanan, kaya masubdivide naman, pananglita na Dili adapit. kung ilang tanan ibaligya, okay raw, way mairog unsa. Gawas kung magparsyal, nga, kani ako ni baligya. Bye-bye nun. Dili, Bayon. dili, imong tugaron ba, balhin ang utlanan, hangtod, wari yung tanan, ilawan na sa utlanan, kaya nahali naman tanan, utlanan, balhin, hurot ko, Basta mahalin ang tanan, wala ka. Ug mairog ta sa chapter 23, verse 12, Ah, 13. karon. O dili. Kung ari ka mairog sa 23, verse 10. Asa kita irog. Sa kapitulo 22, versikulo 28. Pero kung ari ka din sa kapitulo 23, ni us-us tas versikulo 10. Parehara ko unod, panay gamay nga na sumpay. Ayaw gayon balhina ang karaang utlanan sa yuta o iluga ang yuta sa mga ilo. Gamahanan ang ilang tigpanalipod ug siya ang mulaban kanila. Nasumpay ning gamay kay maghisgot gud kagyo na maghisgot gud kagyuta. Mag-away mo gini mga maigsuon. May tungod ani kanilang daan karon nga ingon siya mo'y gusto magbuot kay siya mo'y kamagwangan. Muna mo tumaw jud ang panag-away panaglales. Apan sa laing bahin sa Biblia na kadto kong gikuan karon mulaban kaninyo ang ilang lig-on na ilang tigpanalipon nila. Mo igo mo gunis katong laing mga bersikulo sa laing kasulatan sa Biblia, sa laing chapter nga giingon dito nga ayaw ninyo murag sa sirak nga ayaw ninyo ibaligya ang yuta sa permanenteng basihan. Kamu mga estranyo lamang. Ako'y tag-iyas yuta, ako ang Ginoo. Kana, mo na nindot. Mao gini. Na dito sa lain kani ingnon ta kana sa biblical aspect pero kung ari ta sa legal matters kay kini pagbaligya ni am gini legal man ni kanang sabot-sabutan ninyo ingon ang imong magguwang at siya mo magbuot kay ibaligya ito niya kay kinahanglan ta kwarta pananglitan ug magkasabot ka mong ibaligya pangutan siya dili pa pwede ug usan ninyo maulay mo palit aron may inyo gyapon naman No, may kwarta. Marami silang tuluhay mga kwarta. Magsulbin sa tababi. Wala sila kwarta, bam. dai sa paminaw sa base magkakita ba Naway, nawad ano, uy. kani ako ba mag-istorya sila pananglitan og kumbinse magkumbinse duha ka mangun kay baligya pangutan basig ka magguwang mo ngon pug dakong yang bahin Dili, bahin ko na. Angay ko.
Mao gani, Oh, my God. kanang magkumbinser ni Manoy ang duha nga ibaligya. Pangutaan na diha, unsa man Manoy, basi mingon na tagka nga dakoy mong bahin kay maguwang. Dili ay og ang ilang kamagwangan daghang kay mga kuan ikuag abogado, di ba? Oh. Abogado gina. Abogado aron mahusay sila. Para fair ba? Fair. O kay kini maguwang magkuan siya magmo-insistir siya nga. Tungod kay siya magwang. Og ako'y kasi nga yung isang babae prese. Sige kuan, Miss Inulog. Ug mingil prese. Oy Manoy, mo na imong patakaran, mo na imong konsepto panalitan ako ron palitan. Ako mo'y maguwang. Sugot ka, ako na say magbuot. Oh. Itaw. Ako ba na problema sa Ano sa kalog? na problema sa kote pre. Ano ba? Ningon man akong boyfriend nga nilang tukod yuta sa Mumbai para magkaduol ta. Kambagi ko ninyo. Salamat ko pala ganito lumano. Kuna ko ang puzzle, tiha. Tatak